Uso din his kalibutan kanang gitawag nato double standard truth. Kamatuoran nga doble ang iyang standard. Unsa man ang kamatuoran na kanabang isulti nimo nga tinuod ni para lang malipay ang mga tao. Ana, muna nga kung kining klasihas tao mo imong istoryahan, ang imong kamatuoran ingon ani. Nigabot sa nimo sa laing tao nga lahi sad og prinsipyo para malipay sila, mao na sad to nga klasis kamatuoran ang imong isulti. Ana, nanay daghan sa ato mga politicians, daghan kay na diha. Linya imong tupad ing na double standard ka. Kanabang mag-atubang mo sa pare, sigihan ni mong daig ang pare. Pero kadto na mo sa inyong organisasyon, punayan na niyog saway ang pare. Mo na double standard ka. Kung naa ka sa panahon sa eleksyon, magpadong ang eleksyon, buutan kaayo ka, turti nimo ka, maayong tao, hasta na mga suok nga lugar, lapukon nga lugar, bukid imong katkaton, imong lamanohon ang tanan, kay purtigid nimong higugmaan nila. Pero inig kadaog na nimo animal na kaikastanan, kawatan pa nimo ng mga taong perting pobriha, double standard personality ka. Ana, mao na ang mga Hudiyo, magkalisod na gani, Ginoo, tabangi mi, Ginoo, nyagpabor gani, hala, mo, reklamo. Ilang gipakpakan si Moses, dihang nitabok sila sa dagat nga pula, yes, nag-awit sila sa kalipay, yes, dalaygon ang Ginoo, pagbaktas na nila sa desierto, nga porti ng inita, unsa man ni Moses, gipulaan naman yung pagkaong, way lamig, yaw-yaw na. Mausad na ang mga magtiayon sa dihang uyab pa, I love you, mabuang kugwa ka. Pagkaminyo na, hala, kinaurasay, sinikhanay, siging away, double standard personality. Kinsa dinhing asawaha, nga wa gyud kapangaway bana sukad pagkaminyo ninyo, taas ang kamot. Sige, ato na lang ning usbon pagpangutana, kinsa dinhing asawaha nga kay daghan-daghan mo yung asawa ron na nambong, kinsa dinhing asawaha nga gikan karon din agid mo mangaway sa inyong bana, taas ang kamot. Arang-arang kay daghan-daghan ang ni isa, nagiuban mga gahi gyud, gahi. Sige, kamong mga byuda. Sige na lang, kamo na lang mga ginikanan, kinsa ninyo sugod karon din agyod mga saba sa inyong mga anak kay pinangga guna ninyo, inyo gunang gipatiman, kinsay di na gyud mga saba, taas ang kamot. Arang-arang yabot og katunga. Di basag ka mo mga bakakon. Kinsa ninyo ang musaad nga gikan karon hantod Easter Sunday, hutdo ninyo palit ang slat, taas ang kamot. Ato na ba ning ilisan inig Easter Sunday, wa gyud mo isa. Kana bang ihurot gyud niyo palit ang inyong kwarta ba og slat? Oy, wa mo ayo. Ya, tulogon ni kaslat 300 ra gina. Kinsa ninyo ang musaad nga gikan karon hangtod Easter Sunday, makapalit gyud mo og labing minus 300 ang slat. Taas ang kamot. Hala, kabuutan, hurot man lagi mo. Na mahurot ning atong slat ani kalakiha. May unta sa atong online parishioner moingon sad, ako pa dir kutob Easter Sunday kay imo naman kanang hunongon ang slat, mo palit jud kog 300. No? Hurot siguro ni ay. Jutay naman lang ning nahibilin dire. Bitaw mga igsoon, ang gipangita sa Ginoo kanang dili ta double standard. Si Kristo bisag nanay nagsigig bahad niya nga patyon siya, bisag gisukit-sukit na siyag maayo kay pangitaan siyag sayop, nagpabili ng iyang baruganan, ako mao ako, ang akong gisulti ninyo mao na nya iya pa yung gipakapinan, kung inyo na kong iisa pasabot inyo na kong patyon, makadiscovery gid mo tinuod nga kamatuoran. So padayon gid siya hangtod sa kamatayon.
Sa ato ro mga politicians, kinsa man ka nila ang double standard kana mag-usab-usab ang desisyon. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Ang depensa sa impeachment process karon diha sa Congress, ang tubag sa kanini ang defense lawyers ni BP Sara sa mga questions dito sa Committee on Justice, usas ilang mga tubag, ilang giingon ang Committee on Justice double standard ang ilang justice nga gi-apply between sa impeachment sa presidente ug ang impeachment sa vice presidente. Kaya ang impeachment sa presidente naghisgot man sadtog betrayal of public trust. Nganong ilang mangingong why substance nga naa may gi-accuse didto kadtong iyang pagpadala ngadto sa atong former president ngadto sa ICC nga nag-ingon man siyang di siya mo cooperate nya napadala man. So betrayal of public trust kay imo na gutong gipasalig nga wa yun tay cooperation, wa tay communication sa ICC. Murag mao man tingali na ang gibasihan usa sa ingon nga betrayal of public trust ba to? Unya nganong gipadala unsay ilang tubag nganong wa kunoy sufficient substance kay naa pa kuno ang petition sa maong kanaganing accusation naa pa kuno sa Korte Suprema, wala pa na desisyon ni. So naay pending nga kuan pa petition sa Korte Suprema. Mao na nga dili nimo maingon nga betrayal of public trust kuno to kay wa pa man kuno desisyon ang Korte Suprema. Pero ang sakang BP Sara nga kadtong iyang betrayal of public trust, kadtong iyang paggamit sa confidential fund, naa pa man say pending nga petition adto sa Korte Suprema matingay o sa kuwa ba wala pa man na madesisyon ni na guilty siya ana. Nya ngano man kunong gihimo man nga sufficient in substance. Mga ingon ana ba double standard. Pero para nako ang double standard gid ani nila nga ato mga pipila ka mga politicians kana bang ang inyong pangitaon nga depikto pilion ra pananglitan kanang confidential funds naa may billions nga confidential funds sa presidente o sa uban pang mga agencies. Nganong ang Office of the Vice President nga 125 million mao ra may inyong pangitaon. Ibutang ang standard kung ang ato yung pangitaon o giunsa paggamit ang confidential funds aron maka-aid sa legislation kay mao man ilang purpose inig hearing diha. Duki-duki agyud ang tanan yung confidential fund ug unsay ilang common ground, unsay ilang batasan sa paghandle ana. Mao toy i-address kay basig popariharan na sila kana mga alias-alias kay confidential guna na ginang alias-alias mga piatos, mga unsa pa diha, chicheria, ikasin, na chicharon, mga inana ba kanang alias-alias confidential fund ko na tanawa ko no ang sa Office of the President billions man na di man na millions, billions na pag office of kani mga sa military, sa army, sa DILG na amsa na sila confidential fund. Tanawa ko no giunsa nila sad paghimo ang ilang confidential fund. Nabay alias-alias o gisuwat gid nila ang complete name, address, and middle name sa nidawat. Double standard nganong di ara man gyud sige sila balik-balik sa Office of the Vice President. Kana bang dili nimo i-apply ang tanan ba ngadto sa tanan? Matod pa sa usa ka philosophical teaching, if you want to test your claim as true, apply it to all. Nya og nindot ganig resulta, it is true. Og bati gan o it is right.
ug bati gani, it is wrong. Pananglitan, palit og slot. Unsa man na, right or wrong? So ay kunog apply. Kitang tanan mamalit kitag slot. Unsay resulta, maayo o bati? Maayo, o di palit og slot. Kanang pagtigom og kwarta, kanang tigumon yung kwarta, unsa man na, right or wrong? Ha? Nata na, galibog na mo. Sige, ibutang yung kuno sunahon na kitang tanan tigom kitag kwarta, unsay mahitabo? Mag-away ta, maggubat ta, kay mag-ilog na tagkinsag yung makatigom, niya magkinawatay na, kay na imong gitigom, daghan kaayo, wala hinungkoy ako. Ana, muna ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Unsa man na, right or wrong? Nga, inyo nang sundon, dili. Kusog kay mo ingon, right. O niya, ingon, sundon, dili. And then, may ayo, hinaig tingog ba. Kanang maingon si Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Unsa man na, right or wrong? Kung ato ginang i-apply sa tanan, ang tanan magpatamparos lang. Unsay mahitabo? Ha? Wa na mo tamparos. Kay ang tanan magpatamparos man. Kinsa pa may mutamparos, o di mubanos ang kalinaw. O napaygingon si Kristo, pagpakamatay para sa imong isig katao. Lay you down your life for your friend. O sige, unsa mo na, right or wrong? Sige, i-apply ko nos tanan, kitang tanan, magpakamatay kita para ng atong tupad. Wanay mo patay, di pareha karon nga purting pinatianay. Wala mo patay. Nga naman, magpakamatay gid ko para nimo. Imo na nung mupatay na nung kunimo. Ako gani mo'y gusto nga imong patyon. Wala mo patay. So, sakto gyud ang gisulti ni Kristo. Ana, ang pangutana, musunod ba mo ni Kristo? Nganong tulo na malang kabok ang nisulti. Maingon man sa uban. May lagang tanan pa diro nya ako ray patyo niya sila di mamatay na alkansi nako no, dili ka alkansi, nagsunod man ka sa right path, di jud ka alkansi. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tay tubag nato sa Salmo? O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang atong gibuhat moabot na ngadto sa Ginoo, og ang final grace and reward to agios Ginoo. Mao na sila Pedro Calungsod, Santiago Apostol, Lorenzo Ruiz ug ang ubang mga santos, gisunod nila ang tanang pulong sa Ginoo ug nangamatay sila sa bati nga kamatayon dinis kalibutan, apan ang ilang reward kinabuhing way katapusan. Nilas na lang lingi sa imong tupad, ingna magpakamatay ko para nimo. Ingna ba? Kanang imong tupad ba? Anaha, kanindot unta, maato ning masulti. Di ko moingon nga inline ani ang gisulti ni President Duterte nga napriso ron sa dahig. Niingon siya, andam kong magpakamatay. Yun sa tinya pag in English sa una, I'm willing to rot in prison para ninyo. Gusto ko okay ra kog malata sa prisuhan para ninyong tanan na Pilipinos. Karon iya sa nang gisulti dito, my heart, my soul belongs to the Philippines. Tuwa siya dito ros prisuhan. Unsa man, iyang gipamatud-an na tinuod tong iyang gisulti, dili siya double standard o double standard siya. Secret, ayaw na lang mong tubag diha. Kamo na lang ana mauikuan. Kamo na lay analyze, manindog ta.